Good afternoon. Gwapo kayong adlaw karon. Dayon, kining ko may gwapo. so magsumba mi karon kay request man na niya asa ta kana siya. Request man na niya do. Di ba? Ana siya. Mo ni si Ray. Mana si Ray. Mo na zumba instructor. Kani day siya na pud ni siya YouTube channel, puro sayo-sayaw. Nagsugod na siya siyang ambot kadua na ni. Mirror. So, dili mas maayo gyud nga magzumba ka usahay and para ma-flexible imong lawas. Sumbata. Patawad si Ray, diretso walay pahuway. Take that.
Jogging pa ko ron. Umoto ang Zumba class ni Ray. Urag dugay pag hindi mahuman. So ako na humano ng vlog karon. Kaya mag-jogging pa po ko. Oh. Salamat sa inyong pagtanaw and kadush. Stay healthy.